Sa Espiritu Santo. Amen. Okay. So, Ang isa no, ato na yung saksihan ang panag piniluhay sa katarungan sa pulong sa mga rason apan way labot ang korason o na piniluhay ba haron atong matuki no ating kamatuguran niya di ka madugay no atong ipila atong mga unang first ng mga Paris, no? Mga Demeter. Ang tema ng ilang panatulian mo na pamatudan ko sa Biblia o Gitrisya na ang mahugaw mananap sa daang tugon sama sa baboy. Gilipihan na o ipakaon na sa bagong tugon alang sa mga Kristohanon. So na ano? Nindot kayo muna ato karong sayra no? Kung unsa ang matuod no? Atong lalantugi sa atong affirmative side sa Catholic Faith Defender Brother Abner Espina Malinaw niya sa negative side sa Seventh-day Adventist Church Brother Albert Canania atong tagal kasi magpak sa may son sige na. Ato na sidan. Okay. Ang basa na tema, ang pamatudaan nga sumala sa Biblia o referensya. Ang giisip nga hugaw sa mananap. Ang mahugaw mananap sa daang tugon sama sa baboy gilipihan na o gipakaon na sa bagong tugon. Okay, atong sulaton sama sa pagpapak ang affirmative. Brad, kana ready na ka? Na pasuday sa mga okay na, ready na. Ikaw, Brad, Albert, okay na, ready na? Sige. Mga na, atong sundan. Ang pamahayag sa ating iso, si Brother Albert. Maayo mo to sa tanan. Nito atong topic karon kay ang atong tema akong pamatud-an sumala sa Biblia o referensya na ang mahugaw mananap sa daang tugon sama sa baboy gilimpyuan na ug ipakaon na sa bagong tugon alang sa mga Kristohanon. And I would like to underscore alang sa mga Kristohanon. Take note. Kunya nindot kay ako pa dito kanya dugo-dugo. Takdo kay sa atong tema karon. Maigsoon, unas tanan pasalamat ta sa kaytas-an na nadayon ni atong mga debate ingon man sa tanan nga nag-organize ani mong atong proceeding karon. Salamat kay inyong tanan. Diya sa Genesis chapter 1 verse 24-25 ang Ginoo tin-aw kay sulti sa Ginoo manungha ang mga nagkalanlaing mananap og nakita sa Dios na ang tanan maayo. Tikno na maayo. Apil gid ang baboy ani, apil ang mga kinason, apil ang mga isda na walay himbis, maayo gud. Timan nato na diha sa Genesis chapter 1 verse 24-25, klaro og tataw na wala pay sugo sa pagkaon nga gidili. Tikno, wa pay sugo sa pagkaon nga gidili. In fact, diha sa Genesis chapter 9 verse 1-3, si Noe ingon man ang pamilya nikaon atong basahon para maklaro. Genesis chapter 9 verse 1-3. 9 verse 1-3. Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak o giingnan panganak kamo aron ang inyong mga liwat musanay sa kalibutan. Mga hadlo kaninyo ang tanang mananap, lakip na ang langgam, ang gagmay mga mananap o mga isda. Gitugyan sila ubos sa imong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap. Take note, makakaon kamo sa tanang mananap.
klaro og tataw na ang tanang mananap ipakaon si Noe ug ang iyang pamilya nangaon sa tanang mananap. Klaro og tataw, wala pay sugo, general kay pagkasulti sa Ginoo. Kunya atong timan-an kanus aman nagbawal ang Ginoo niani. Kanus aman nagbawal ang Ginoo pag-abot na sa Levitical law. Asa mabasa Leviticus chapter 11, pinaka-paboritong bersikulo sa mga Seventh-day Adventist ang akong katbang. Kaning Leviticus chapter 11, diin ang Diyos sugo pinag ka Moises sa mga pagkaon na iyang gitugot o iyang gidili. Muna, ang pangutana na nganong naamay sugo ang Ginoo sa pagkaon nga gidili, ang tubag naa sa Deuteronomio 14 versikulo 2 ngadto sa 3. Atong basahon Deuteronomio 14 versikulo 2 ngadto sa 3. Katawhan kamo nga balaan, iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Gipili o gipaniiya kamo sa Ginoo ug walay laing katawhan sa kalibutan nga gihimo niya sa ingon. Ayaw kamo pagkaon sa bisan unsang butang nga hugaw. Klaro og tataw na wal gibawalan sa Ginoo. Adunay mga pagkaon nga gidili sa Ginoo para ang iyang piniling katawan mapalahi sa ubang kaliwatan. Mao na migson, klaro og tataw na aduna gyud mga pagkaon nga gidili diha sa Karaang Testamento. Timan-an nato na kaning Levitical law mauni kanunay ang nag-ulang sa mga Gentiles o sa mga Hudyo. Mauni na himong paril o babag kaning Levitical law, especially kaning mga pagkaon nga gidili. Mauni kanunay awayan sa mga Hintil o sa mga Hudyo. Pero timan-an nato pag-abot sa Bagong Testamento diya sa Efeso chapter 2 verse 14 to 19, ang maong giulang ang paril, ang Levitical law, gibuntag na ni Jesus, gihiusa ang Gentiles ug mga Hudyo diha sa kamatayon ni Jesus. Efeso chapter 2 verse 14 to 15. Unya ato sang timan-an nagiklaro na ni San Pablo. Colossus chapter 2 verse 16 to 17, na kanang adlaw ipapaulay ang pagkaon nga gidili mga landong lamang sa umabot o ang katumanan mao si Kristo. Take note, landong lamang sa umabot, asang kakitang landong nga makakos, mga landong rana sa umabot o pag-abot ni Kristo. Si Kristo mismo ni sulti diya sa Marcos City versikulo 15 ngadto sa 19 na ang musulod sa baba sa tao, 5 minutes left. ang musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Kay dili man na mawagi sa kasing-kasing kundi mo diretso na sa atong tingan umugula. Ang makahugaw sa tao katong mga pulong nato. No. Giklaro na ni Kristo. Mao na magsuon si San Pablo sa niingon diya sa 1 Timoteo 4 versikulo 5 na ang tanang gibuhat sa Dios maayo, ang tanan dawaton uban ang pagpasalamat. Kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy makapabalaan. Ug mao na kaming mga Katoliko, wa gyud mipili sa basta makaon lang, wa gyud mipili basta konsumo for consumption lang, wa gyud mipili mo kaon ni uban sa pag-ampo. Kaya pag-ampo matud pa sa Biblia maoy makapabalaan. Unya timan-an sa nato si San Pablo, giklaro sa San Pablo 1 Corinto 10 versikulo 25 na makakaon kamo sa bisan unsang gibaligya sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Take note, bisan unsang gibaligya sa merkado sa walay pag-agad sa itong konsensya. O ang Biblia mismo nagklaro sa Roma 14 versikulo 17, 1 Corinto 8 versikulo 8 na ang pagkaon walay kalambugitan sa kaluwasan basta di lang sa manubra kay tanang sobra makadaot. Mao na magson, ako na lang iwim para makapadayon ta sa atong proceeding. Question na sana?
Iwig niyo mo, brother? Ako lang yun. Okay. Okay, iwig na ni Brad Albert ang iyang mga proposition. O Brad Albert, please stand, Brad Albert, para magkasuot ka sa mga interpellation. Yes, gisis. Okay, Brad Albert. Tagaan ka o 10 minutos, Brad Albert, pag-interpellate sa itong isong si Albert, ha? Pangutan mo. So, sige. Okay, di ka lang kasabot. Pwede na ka, mamuta na. Isa sa oras. Karena hari penting game Oh, so Brad Albert, andam ka na ba sa iyong pangutangan, Brad Albert, sa ato ang si Brad Albert? Andam ka na ba? Yes, alam na. Okay. Okay. Unang pangutana, brother Abner. Imong ipamatudan sa topic, akong pamatudan sumala sa Biblia o referensya. Na ang giisip nga hugaw sa mananap sa daang tugon sama sa baboy, gilipiuhan na sa gilipiuhan na ipakaon na sa bagong tugon alang sa mga Kristohanon. Pangutana, kung may babasa ko sa bagong tugon nga ang baboy hugaw lang gihapon sumala sa Biblia o referensya, imong dawaton ang imong kapilihan. Akong gawaton kung mabasa gid karo ipadayag ipakita. Okay, Ikaw ta. salamat. Alang sa mga Kristiyano. Alang sa mga Kristohanon. Okay. Kaya ang bagong tugon alang man sa mga Kristohanon sumala sa tong topic. Ipakita specific ipakita. Okay. Sumala sa kong gigon akong basahon. Sumala sa Biblia o referensya. Kaya ang imong pamatuod referensya man o Biblia. So imong dawaton karon ang sumala sa kondisyon na pildi kung mabasa nga hugaw ang baboy. Alang sa mga Kristiyano na i-clarify. Alang sa mga Kristohanon. Kaya ang New Testament alang man sa Kristohanon. Matod sa itong topic. Okay. Na sa maong tema. Ipabasa. Okay, akong basahon. Akong basahon ang maong Sabi ko silulat. Biblia na ba? Biblia ni. Okay. Biblia ni. Okay din. Okay. Sa Sige. So, di na ni madugay di batiha. Mga higala ko kay Kristo kay Pildi na. ingon siya kung mabasa sa bagong testamento nga hugaw bagyo. Oh. Alang sa Kristohanon kay Kristohanon. si Pedro may nagsulti ani Kristohanon man si Pedro. Kristohanon, Okay. mabasa. Okay. Basa. Disod ko daw dili Kristohanon si Pedro. Mabasa, Yan, Biblia. ganun yun. Akong basahon. Oh. Tama basa bigid. Okay. Wa yun mabasa. Ginawan sa kung mabasa niya na alang sa mga sa Kristiyano. ipabasa na to sa ato ang moderator, Brother Albert. Okay. Ipabasa ha? Sa ikaduhang Pedro. Alang man sa Kristohanon. Kristohanon man si Pedro. Oh, kisanon. Okay. Dili na understanding kaya si Pedro Kristohanon. Sige. Sige. Alang sa Kristohanon na. Mr. Moderator, mali akong basa. Okay. Mali akong basa. Kinanglan na lagi mabasa alang sa mga Kristiyano. Okay, 22. Nagda na yun. Ah, lagi. Isip mo dali. Wa basa ni pataw pa I ni. have to pass it to the other people kay ako may moderator. Oh. Diba? Basa to. Duha ko ang moderator. Sa moderator lang may mabasa. Basa to. Hindi naman tayo Atong papasahon si Brad Dines Vargas, ang konsehal sa Talisay City. Position to read it. Okay? Tayo mawang say. Ang right hand ni Samsung Dos, Gullian. 22. Dos, dos. Ngayon, basahon din nato niya. Kay pagbalik ko na si Ako masama mo lang. Basa. Dos, 22. Oh. Ato ba Brad? Ikaw nga mga mananap, ang mga iro, ug mga anaais. Verse ano niya sa 2 Pedro 2:22. Hugaw nga mga mananap, ang mga iro, ug mga anay, Oh, ano eh? sumala sa kabalauran sa pagkabalaan Oh. sa Dios. Naanad na ang mga iro sa pagkaon ug hugaw nga mga butang. Isuka nila ang ilang mga gikaon ug kanon ug balik. Ang ilang sinuka na hugaw
sa sulod. Abay, babasa. Alam. Mulunang sa lapok. Oh, ay basa day. Ang mga anay naghugaw sa ilang mga kaugalingon sa dayag. Sa kaulahihan, masama ning hugaw nga mga mananap ang mga irehis nga wala mo ila sa Dios naghugaw sa ilang kaugalingon sa sulod o sa dayag. Okay, nabasa. Brad, klaro kaya kung sulti, muuyon ko kung babasa alang sa mga Kristohanon. Ang tema, klaro ka, basa ko? Bakong tugod alang sa mga Kristohanon. Kada Okay. hindi basa, yatag, walay babasa niya. Okay, nabasa. Nga imong gipamatud-an nga ang baboy or anay. Kada nga hindi hugaw. yatag, walay nabasa. Okay. Ano yung gawin mo sa basa? Kristohanon. Kay gusto mo siya pulong Kristohanon. Niya, sa referensya, inyohan ang libro. Oh. Sige, ato yung babasa. Brad, dinis. Sa atong nakuan. Dinis Marquez. Gala. Oh, bang Nagpamatuod ang 12 ka mga pare. Kauna ka Doon ka pare. So, kini, nagpamatuod man, dili niya mo libro, inyo ng libro, nga santo sa bagong tugon o panahon sa Kristohanon, hugaw ang baboy. Atong pasahon sa referensya nga gihatag sa atong igsunan on dogs and pets. Culture and social norms in the time of Jesus Yes. and until now. Look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Padayon. Padayon na. Baked meat is non-kosher and not allowed for consumption. Islam kaning babasa. Street dogs are considered Sickness, oh. Islam kayo. considered unhealthy, scavengers, and cold spread sickness. Islam kayo, So, Brad. dili ipakaon kay hugaw. Ahimong Ingon ahimong referensya, ahimong referensya na sa mga Hudiyo. Objection, Tingnan. Mr. Moderator. Objection. Nihatag na tao siya daw, ingon siya umabasa. Ingon siya, basta na yung Kristohanon. Karon kay nabasa man ang Christian na ini sa panahon ni Jesus. Referensya na sa Hudiyo. Wala na Christian. Kaklaro ano? Join ka tayo, Christ. Negative ba? Unsa imong objection? Okay, di object ko kay ingon siya nga limpyo na. Ipakaon na sa mga Kristohanon. So karon nagsulti Objection, ang mga pare objection, sa panahon ni Kristo. Objection. Gitawag ta Kristohanon kay mituo ta kang Kristo. Mituo man ta kang Kristo. Karon kay nabasa naman nga hugaw hangtod karon sa panahon ni Kristo. Panahon natong Kristohanon ang maong Objection, Mr. Moderator. baboy. Ang imong role, ang pagkausan na. Taysa, objection. Objection man. Karita ha. Usbag pangutana imong objection. Basta lang straight ka pala. Lagi, objection. You say it your objection. Usa na to ihatag kada time ha. Ug naay mo object. Ang imo ha wala kay objection, counter objection ka. So butan mo counter objection ay mo pagdugan istorya kay bawal mo na sa ato ang role. Unya Okay. humani mo, unya mo counter kay siya. Paminaw ko ta aron di kay ta samok kay nga to ang kuan di po sila magagon asa mo gini usab gining kalakiha oh. Sige. O di klaro sa atong moderator sa kung unsa niyang objection humani ha usa ka puning istorya kay. Okay. Counter ko. Mukhang talaga kakarundat ni Kumay. Ako lang giklaro nga sa kondisyon nga mabasa ba. Ingon ka sa panahon sa Kristohanon, naamay nabasa sumala sa referensya og Biblia nga hugaw gyud ang baboy. Dili ni panahon suriyo panahon ni sa Kristohanon kay ingon sa diri the time of Jesus. Karon kay gitawag ta Kristohanon kay mituo man ta kang Kristo. Kay mituo man ta kang Kristo hantod karon. Hantod karon moderator nabasa nako sumala sa referensya og Biblia hugaw gihapon ang maong baboy ug dili kini ipakaon kay makahatag kini balatian maka-spread kini balatian gi-declare kini nga consider unclean. Counter objection, Mr. Moderator. Kakla. Humana ang objection, no? Okay. Unsa imong counter Counter objection? objection. Klaro tataw sa iyang gibasa during the time of Christ. Sa retirado na sa mga Hudiyo, dili na sa mga Kristiyanos. Kaklaro ana. Okay, so rolling ko ha, rolling ko. Okay, ako i-overall, no? Because na pamahid naman sa ato ang negative side ang yung question niya dito ba sa affirmative. I think nakinahanglan another question na lang. Okay, another question. Kining giingon nimo, sunod daw ta kining giingon nimo nga time ni Kristo. Kini ba atong panahon karon? Panahon ni sa Kristohanon? Yes or no? Okay kayo. Okay na ba sir?
Wala tayong alis. Unsa pa man din. Tanaw man sa Kristohanon. O sunod pang tanong. Wala. So uyo na ka, kini hangtod ka Kristohanon. Dili ko mo yun. Kaya sabi mo interpretasyon. Kaklaro ng during the time of Christ. Tuto Wala ba na ni Kristo? Okay. Sunod pangutana. Mingon ka nga sayop ni. Ang 12 ninyo kapare. Kinsa may nagsultik tinuod? Ang pare na tinuod na hugaw hangtod ka panahon na? O ikaw? Kung tinuod na mong gibasa, dili kami mga unog baboy, dili kami mukaon kinason, dili kami mukaon isla ng Elvis. Moderator sign. Ayaw dungani ang pangutana sa tubag aron makasinabot ta. Igsoon. Okay ra? Pabutang ako kay namay 1 minute nga pangutana na po 1 minute nga tubag. Okay, utroha pangutana Brother Albert. Kunya. Kalidang. Brad Albert, kung mangutana ka, ato niya, mahimong mag-atubang ka niya, pero imo ipangutana na ako sa moderator para iyang tubagon. Dili. Dili. Ang pangutana adto gyud sa nagdebate. Ang objection anhan nimo. Debate. Dili. Ang kuan adto na sa konsilaman pero ato lagi ikuan ang ruling na 1 minute ang pangutana, 1 minute na tubag. Objection anhan nimo magagi. Okay. Mao na kuan ana lang to magagi. Kay okay. Atong langon kay ukan na nimo mura ka may gati na. Okay. Okay, President. Okay. Another question o ako i-clarify o ako ako tong ibalik kong pangutana. Okay. Ang akong pangutana ganiha, ingon man ka nga time na ni Christ, akong pangutana, panahon ba ta karon ni Kristo? Yes or no? Ang imo to ba? Gito ba gati ka? Panahon kita ni Kristo. Panahon ta ni Kristo. So yun na nimo ni ang sulat sa inyong Categorical question. Yes. Answer. Okay. Yes. Usa explain. Yes. Okay, kay panahon ba ni Kristo? Gisulat sa inyong mga pare. Kini bang mga pare nagsulti tinuod o nagsulti og baka? Ano inyong pare? Amo man ang libro, kami mo interpret kami sa pasabot lisod sa gayo sa Badista kami pasabot mo interpret sa among libro. Kung tinuod ay mong interpretation, kami mga Katoliko, di kami mikaw baboy, di kami mukaon og kanang isda na wala himbis, di kami mukaw kinason. Sayo kay mo interpretation. Sunod pangutana. Kay inyo maning libro. Kay inyo maning libro. Pangutana. Kay inyo maning libro. Punta na. Amo lagi ng libro, pero giklaro na Nasayop ba nga kung among sakton nga sa inyong nasulat na basa nga hugaw karon nga hangtod karon panahon na hugaw karon nasayop ba ni? wala nasayop ang imong interpretation. Kay klaro kay na during the time of Christ. Mo. So uyo na ka nga wala man day masayop. During the panahon So sa uyo na ka nga wala man day nasayop. Pagsabot na mo ani nga hugaw. sayop ang interpretation. Ay dungani ito bagbrad. Inana mo kita kay kamo migi explore. Pero ay dungani ang ito bagmagya po di kadunganan sa mga kota, di mo kadunganan sa ito bag, di ba? Paling ko, klaro nito kay ang timekeeper paglibog sa no? 1 minute. Answer, 1 minute question. Ato klaro yun. Mula istorya atong 1 minute. After 1 minute, magtubag ka, Brad. Time na ito, magkabuang mo. Nagpalipone mo na ito mo, nagladis na mo. Huwag mo matubang sa mga dito. Sir, di mahuman ang 1 minute na question, basta mohunong na, pwede na tubag. Di po maabot ang 1 minute, basta mohunong na siya ako sa muli. Okay. Basta, maklaro, i-address lang sa moderator, no? Okay. Klaro na ito ba? Sige ha. Ang pangutana ka ganina gitubag. So, lahat na sa question. Another question. Another question. Matod di mo kaganiha walay apel ang kasanan. Nagingon si Propeta Isayas. Sumala sa Isayas 66:15-17. Ang tanan nga nagdaon sa ang tanan tao nga nagdaon sa unod sa baboy sa pagbalik sa Ginoo sa adlaw sa Ginoo sa paghukom iyang sunugon pangutana apel ba ang Kristohanon ani yes or no? Walay apel. Kanang Isaiah 66, versículo 15 nga to sa city within the covenant of the Old Testament. O ikadua, ato sa laron na kung tablata ng bersikulo 1, kay apil ka to naghinlo sa ikaw galingon tablata na. Tabla. Piti ka nga. Tabla. Okay, pwede na. Walang pangutana. Ningon man ka nga walay apel. Sunod pangutana. Kini ba gitawag og Kristohanon? Tao o hayop? Alangan man sa hayop. Tao yun. Tao. Yes, kay tao man. Si Isayas nag-ingon. Nagsisayas nag-ingon sa 66:15-17 nga inig abot sa Ginoo ang tanang tao
nagkaon sa unod sa baboy, iyang sunugon. Oh. Pangutana, namakat ba ang Dios niini? Yes or no? Sa, Categorical question. yes, pero supa ko sa mga interpretation. Supa ko sa mga interpretation. Timana na to. Tesa, timana na to na tablar ta ang bersikulo ha. Apil mo ana kato naghingo sa iyong kagalingon o ang ipasabutan na within na sakop sa kabinan. Mana ka, Ben? Sige na. Kumana ka? Okay. Lahat mga tanan. Iuyo naman ka na namakat ang Ginoo. Gingon nimo. So karon, aha may tuhuan sa mga tao. Ang Ginoo o ikaw? Ang Ginoo. Tubag. Kana bautan na Brad. Uy. Amo yung mo yun ah. Natural ang Ginoo kaya tawanon. Mator di mo namakat ang Ginoo. Ningon na magka. Layon ka yes kaniya. Bisag i-review ako ah. Maong i-reply na to. Naingon ka kaniya nga yes namakat. Ako kang luwapan o pangutana namakat man kaha ang Ginoo. Kinsa may kuturan? Ikaw o ang Ginoo? Ang nasulat sa Biblia, ang Ginoo na natural Ginoo ginatutuan. So kay Ginoo matuan, uyo na ka sa pagbalik sa Ginoo. Sunugon tanang tao na Sumpa ko sa imong interpretasyon. Apel ang Kristohanon. Sumpa ko sa imong interpretasyon, uyon ko sa nasulat sa Biblia. Gitubag na tikana na ang gipasabot sa Isaiah 66:15 ngadto sa 17 kadtong naisakop sa Mount Covenant. O ikaduha, tabla ra ta ana. Kadtong naghindo sa imong kagalingon damay ana. Kay uyon ka man nga sa nasulat sa Biblia. Nasulat man sa Biblia nga sunugon tanang tao sa Objection sa dito. Gabalik-balik sa siyang putana. Ni uyon ang Objection sa Biblia. dito. Gabalik-balik sa siyang putana. Okay na yun. Moderator's time. Actually, 3 minutes na lang left no, hindi no. Nya, sabot na kita nga magbasbanas ng pangutana, tubag na po na ang mga pangutana itubag man. Yes, pero ayaw i-cross over tayo. Okay, you can make another question, my friend. Okay, ay paksin kayo. Kita. Gitubag na nakoy putana iya pag ibalik. So, ang iyang objection, mo counter object ka? Ay, masaban. Mo counter object ka? Ako i-clarify po tanang Sir Moderator. Counter objection. Sige, counter objection ko. Sumala pagod sa Isaiah 66, 15-17 nga inigbalik sa Ginoo sunugon tanang tao. Objection Mr. Moderator, gitubag na tikana ng putana ha. Ano mo na ibalik? So, ang objection, ako lang yung overall, no? Ako lang yung sustain, no? Ang objection is heard, no? So, asa kayong objection, brother? Gitubag na siya na ko ng putana, iya pag ibalik. Yes, so, kaya natubag naman another question na lang, brother, okay? Clarify na to, okay. Atong i-cut ang time, managita sa ato ang time paper. Okay. Utruhang question, utruhang answer, ayaw na dahil utruha, kay wa man siya kaklaro si mong buwan, na siya katungod nga ipaklaro buwan. Sige. Klaro bro. Utruhon, utruha pa nung imong answer, aron nga, may baluan din mo kay kakayagaw mong god. Sige, utruhang question, utruhang answer. Human, proceed ta sa next question. 1 minute. Ako siya gipang 1 minute dapat 70 katutan na ka Mr. Soda. Ako siya gipangutana, Mr. Ako siya gipangutana nga mo premise ako ha. Ako nang i-repress ako pangutana kay gusto na kong i-clarify gud nga. Yes pugid siya. Dayon, mangutana ko nga matol niya nga dili siya motuo sa akong pagsabot. Ako siyang gigukod kay motuo ko na siya sa pulong sa Dios. Sa pulong sa Dios ba? Mutuo man na siya, ako siyang ipangutana kay mutuo man ka sa pulong sa Dios. Nag-ingon man ang pulong sa Dios sa iyang pagbalik. Pwede ang tangon ng iglas. Sunugod ang tanang tao nga nagkaon sa baboy. Apil ang Kristohanon kay tao man. Uyunan manimo ni. Gitubag na tika-ganiya na dili ko muuyo sa interpretasyon tungod kay ang gipasabot na within sa Mount Covenant ikaduha tabla ra lagi ta ana. Kaya pinamana kamong naghinno sa imong Objection, Mr. bakit Moderator. ana? Objection. Ano na tubag? Ang amo topic Wala na tayo objection na to. Next question aron patas kay gitubad nam ka. Mao tayo itong buwan kaniya. Last pangutana, last answer. Okay. Last mga tanan. Sige, biyakin na lang naman. Di mao na tayo itong biyakin kaniya. Okay. Okay. Kini wala pa. Kining Biblia ha. Kining Biblia ha. Pangutana ko.
Nag-ingon diri. Kaya lang naman po na pangutana, ako kay klarahon. Sa Isaiah 66, akong basahon. Sa Isaiah 66. Nag-ingon din eh. Sa Isaiah 66, 17. Pwede akong basahan o kamu na basa? Basa. Prenis na ko. Oh. Ang last na pangutana. Nag-ingon siya din eh. Who eat pork, this ball, animals and mice will meet there and together see the Lord. Nag-ingon magin siya din nga, ang tanang tao, all humanity, there is a disease. Ano ko? Sorry, kinako din lang doon city. Ningin siya, with fire and with sword, the Lord will judge all humanity. Karon gusto na kong madungog ng tanang na tao. Okay, klaruhan pangutana. Okay. Ausay pangutana, rumaklaro na yan, tubag. O siya may pangutanan niya? Sige. Kapasa ron. Ako balikod pangutana. Mabasa po ang pangutana na lang. Dahil ka na pangutanan ron. O, klaro ba tubag ko? Akong gipangutana ang isa sa size, sumala nini Biblia ha, nga ang tanang tao sunugon man. Ingon ka, way labot Kristohanon. Oh, balik so, na. uyon ka ba nga nag-ingon ang Biblia nga tanan gyud tao hanapon ni balik sa Ginoo apil ang Kristohanon. Ako klaron, panang pitay. Oh. Tanang tao na naisakop anang kombinante. Klaro kay na, Oh. gitubang na tika na. Klaro kayo? Katulad Wow, ka na sabot. lupa. Okay, time. Oh. Mapasalamat sa affirmative ug sa negative side nga nagkasinabot lagi sila kadugayan. Ipungutana, gitubag o karon mga Exxon. Ari na sabkreta sa constructive speech sa negative side. Si Brad Albert aron iyahang ipasundayag ang nasa iyahang proposition. Okay. Nagkulit ang ngi ko. Okay, so mag-usap mayong hapon kanatong tanan mga higala ko diha kang Kristo. Dili kaponon daghan gyud ang naga-subaybay kanato kay live man ni. Salamat kayo sa unang barog sa ato nga katbang sa affirmative side. Din ang akong trabaho o akong side mao ang negative side. So inyo karon nga nabati mga higala ko kang Kristo nga ang balaang kasulatan nga diin nagpamatuod sumala sa topic nga iyang ipamatud-an karon ining hapunon nga atong nakita nga pakyas siya kay sa panahon sa Kristohanon kini si Pedro Kristohanon man eh. Gitawag si Pedro Kristohanon o kita tungod kay nagtuo ta diha kang Kristo. Kay nagtuo man ta kang Kristo, gitawag kita mag Kristohanon. Unya ang iyang topic ipamatud-an nga ipakaon na ang mga mahugaw ang katong Old Testament nga maong mahugaw man ipakaon na sa panahon sa Kristohanon. Karon kay ako man nabasa sumala sa maong sinulat sa Balaang Kasulatan o sa maong referensya nga 12 ka pare ang nagsulat diini. Gipamatud-an nila nga hugaw gyud bisan sa panahon ni Kristo dili pwede kining kaunon nga mananap kay makahatag kining balatian sa matag usa nga magakaon niini kita nga mga Kristohanon. Ang amo dili pag imong nga pagguba sa ato nga relasyon matag usa kundi kung unsay naa sa Biblia mao gyud ang atong pagatumanon. Mao gid ang ato nga pundasyon sa atong pagtuo kay ang Biblia lamang mo magatudlo nato sa maong kaluwasan nga niini makahimo kita makaambit kita sa kinabuhing dayon. So matud pa siyang topic nga wala kunoy Kristohanon. Naklaro man nato nga ang 12 ka silat sa mga pare nga nagpamatuod gyud sa panahon ni Kristo nga hugaw og ang propeta Isaias nga alagad sa Ginoo diin kini nagtagna nagpropesiya nga ang tanan nga mukaon sa unod sa baboy ug tanan tawo nga mukaon sa unod sa baboy pagasunugon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Kami higala extra nahigugma lang gyud mi diha kaninyo sa pagsulti kung anaa sa Balaang Kasulatan kung unsa man ana sa Balaang Kasulatan kung ato magaling masakit ta tungod kay ang atong baruganan sukwahi sa Balaang Kasulatan pasaylo ami tungod kay dili amo katuyon diri pagdaot kun dili among ipaabot kaninyo pinasa gugma og grasya ni Jesus og paghinigmaay kay gugma man mao man ato basihanan ang gugma sa Dios pulong sa Dios niining tungura ato karon masabtan nga kung magpadayon kita sa pagkaon sa maong mahugaw nga mananap ang Dios dili gyud magbaka ingon siya nagbaka kuno ang Dios na problema na kamo mao
maoy mga mabuot nga lungsuranon, maoy maghukom kung kinsa gyud nagsultik tinuod namo niining kapunon, kung kinsa doon natin kagawasan diin kini ang balaang kasulatan maoy atong pasigaranan sa atong pagtuo. Ningon siya sa 1:5:39, kamu magasusi sa kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makaangkon ta sa kinabuhing dayon. Dili pinaagi sa unsa man nga mga dugma o unsa pang gamito referensya nakabatok sa mga kasulatan, apan ang kasulatan kusganon nga balik sa Ginoo diin kini sunugon. So ang iyang topic na kapunon ato lang klaruhon, wala gyud ni makapabarok, wala ni makapabarok, o diin kini wala man makapabarok kung atong tanawon, wala ta tay bungkagon, pero kung insist man sila nga nakabarok yun, o sige atong nabungkag, o di lang nabungkag nadugmo, o dili pag madawat nga nadugmo, pagbalik sa Ginoo himuon pag yun ng abo, kay sunugon man sumala sa balaang kasulatan nga ang tanan nagkaon ni anak sunugon. Kana siya usa na siya kapasidaan, gugma kana sa matag usa kanato, gugma sa pagpili kung kinsay atong tuhuan, ang balaang kasulatan ba o ato lang kaugalingong interpretation nga diini private interpretation sa atong pagkinabuhi ni kalibutan, posible masipya ta sa pagpili udang nga tangadto sa kalaglagan. Tigala igsuon ko diha kang Kristo sa akong gikaingon sunahan, dili paguba sa atong relasyon kun dili paghigugma kini alang kanato nga balaang kasulatan maoy mo korek kanato sa matag usa. So ang iyang pagtulunan nga nagpabarog pwede nang kaunon na tigala palandunga kay ang pulong sa Dios dili gyud na masayo. Bisan pag mingon siya ganay yes nasayop ang Dios, apan ang pulong sa Dios kus ganon kini. Ingon siya sa pinadayag 12:6, nag-ingon ang pinadayag 12:6, 22:6, nag-ingon siya sa katapusang libro, ingon si Juan niya nagkanayon sa pinadayag 22:6 nagkanayon. Og siya mingon kanako kining mga pulunga kasaligan og matuod og ang Ginoo ang Dios sa mga espiritu sa mga propeta mipadala sa iyang manuluda aron ipakita ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga magakahitabo sa dili madugay. Tigala 5 minutes. walay duha-duha nga kasaligan kayo ang pulong sa Dios, kay kasaligan man gusto niyang ikorekta ingon nga mga anak sa Dios, kay siguro sa atubangan sa Dios usay masayop ta balungon ta, pero ginamit ang balaang kasulatan kasaligan. Ingon siya ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gihatag sa Dios nga may kapasulan alang mo tudlo, mo badlong, mo matuto sa pagkamatarong. So buot pasabot nga gusto tang tudloan sa balaang kasulatan, dili kay basahon nato ang Biblia o musunod siya kanato kung unsay iyang gusto, kun dili atong basahon Biblia maoy atong sundon o dili atong gusto. So niinay kapunon ang iyang topic kay one stand raman mi butsay ang iyang topic nga nag-ingon pamatud-an ko sa Biblia o referensya nga ang mahugang mananap sa daang tugon sama sa baboy gilimpyuhan na o ipakaon na sa bagong tugon alang sa Kristohanon. So ato karon nakita sa iyang stand o atong gipangutana, wala gyud mapabarog tungod kay gusto niya nga ipabasa kana bersikulo nga naa gi Kristohanon. No, kung maoy bersikulo gyud nga usa lang ka bersikulo basihan ganiha ra siyang napildi ngano man kay ang iyang topic mismo gihimo wala na sa usa ka bersikulo, gi-address niya sa Biblia. Mo nang nigamit ta og Biblia ganiha, ingon siya walay Kristohanon mabasa, pero sa ilang referensya ining libro sa 12 ka pare nagsulti hugaw hangtod karon sa panahon ni Kristo, kay hugaw man panahon hangtod karon panahon ni Kristo. So kitang gipagtawag og Kristohanon atong ampingan ang atong kaugalingon kay basin unya mahimutang dunay balatian. Kansor lang si Kristo niya na. Abot-sabot kansor lang sa niya na. So, ang ako ang pagbarog karon as negative side. Ako ipamatud-an sumala sa Biblia, pero sa iyang pagbarog wala siya makapamatuod. Ang iyang bersikulo gigamit ganyan. Deuteronomio 14:2 lingon siya dito, katawhan kamo nga balaan, pinili kamo ni Jehova og walay laing katawhan nga gipili ni kalibutan na katawhan nga balaan. O niya, ang katawhan nga balaan dili pakandog mahugang mananap yang gigamit ganan dito ni 14. Dito nag-ingon nga sa mga Israel o gipili sa mga Israel
diin pili sila una kay katawhan sila sa Dios kabalaan o kini kay katawhan man sa Dios pinili pong kanunon. Kung ikaw karon dili ka katawhan sa Dios, pwede ra gid ka mukaog bisag unsa. Pero moangkon ka karon na katawhan ka sa Dios, tingali nining tungura karon dili ta mukaon sa unsa mahugaw man na kay ngano man ang Leviticus 11:44 ako ang Dios balaan magbalaan kamo ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon sa nagakamang nga mananap nga nagakamang sa yuta nga mahugaw. So sa rakong rason ingon ang iyang libro nga diin kini makahugaw kining baboy nga maong libro sa sulat sa 12 ka paret og dinhi ko mutuo og dili ko mutuo sa mga tubag galingon nasayop ko kung nasayop ko pagbasa niini nasayop ko ang ilang paret. So lingon sa ilaha makununing libro karon ipangutana kay inyo mang libro inyo man tuhuan dili na pud siya. So nining tumura ato nakita o nadungog karon di pala dugay nga wala gyud makabarok tungod kay ngano man ang iyang topic nagpabilin gid nga wala makabarok o gani niining panahon na atong na nahimo nga napasundayag hinuon ang pulong sa Dios nga lig-on o kasaligan. Kay katawhan man sa Dios, yang gigamit niya ng bersikulo, nasabtan niya nga balaan ang katawhan sa Dios dili pakanon ug bisag unsang mahugaw nga mananap nga makahugaw sa kaugalingon ug makaguba diha sa pagkabalaan. Kung gibalaan ta pinaagi sa dugo ni Kristo, gipuy-an ta gahom sa mga espiritu. Sim lang gihapon ang mga Israelita, ang ilang Dios ug ang atong Dios o sara. Kay ang Dios walay pagkausap, Balakyas 3:6 ngadto sa city. Ang Dios walay pagkausap. Kay walay pagkausap, ang Dios sa mga Israelita nagpili siya katawhan nga balaan, gipakaon pud og mga hinlo nga mananap. Diay pud kita karon nasumpay kita sa kaluwasan. Time. Okay. Okay, panahon na sa question na pagatubagon ni Brother Kanania. Brad, Brad, ka lang, para magkaroon tayo ba? Kung mahunong mo, di ko alam. Okay, di ko alam kay... sige ba? Okay. Ano ni? Di ba Tidor, ang inyong hangguan, kung ang pangutana mo, unia ang mutubag, unia na ka mutubag kung muhunong na ang pangutana. Unia, katungod sa moderator na mubadlong kung mulapas na kung sa kaminuto. Basta di pa mulapas sa kaminuto, bantayin ninyo, di pa basta di pa muhunong ang pangutana, di pa mutubag. Okay, para di magsapaw. Okay, time, start Brad, basta may istorya na ka. Ready na ka, Brad? Yes. Ready na tayo? Nasa isip pa tayo. Okay. Pumasok tayo. Okay, Brad. Diya sa buhat Jes 13, duwa na mong ang istorya na yan eh. Ang Ginoo o si San Pedro. Niingon ang Ginoo, hala Pedro, pag ihaw o kaon, niingon si Pedro, dili ko Ginoo, kay wala pa ko nagkausukan sa o mahugaw na pagkaon. Ang pangutana, kinsa may tuwan mo na ni, si Pedro o Ginoo. Tubag, ang Ginoo si Pedro nagkasabot. Wala kong tuwan. Kinsa may ano pagkutana? Ako pa na kinsa mo tuwan, ang Ginoo si Pedro. Silang duha, ako tuwan. So mukaon dai. Ang imong pangutana, balik ka. Kaning buhat Jes versikulo 13, duwa ra nakatawo istorya na diya. Ang Ginoo o si Pedro. Niingon ang Ginoo, hala Pedro, pag ihaw o kaon nitubag si nitubag si Pedro. Dili ko Ginoo kay sukad na sukad wa pa ko kagaw maubaw pagkaon. Ang pangutana, kinsa imong tuwan ang Ginoo si Pedro? Akong gitubag, duha sila gituhuan ako o ang imong panguna-una ko isayo. Kay silang duha, I have 1 minute time. Silang duha, ang kahulugan ni anak nagisgutan nga umihaw ka tindog Pedro. Si Pedro wala mikaon kay pananaon. Ang pananaon dili ka na siya literal, wala gyud maka-espiritu, wala makakaon. So, ayun pangutana. So nasuko man sa Ginoo na ipaiyaw o ipakaon, so mukaon sa teka. Okay, tubag. Tubag. Dili ko mukhaon na. Ha? Ako, basaw na. Okay. Tubag ha? Mukhaon ka. Ingon ka, mukhaon sa ko. Ako, dili ko mukhaon. Kaya ang pagsabot ni Pedro ngadto sa Ginoo, ang inyong libro, akong tubagon.
Dili po pasabot pananaw na bisyon ba? Dili pasabot nga pagkaon. Akong pasahon ang inyong libro, ang inyong Biblia. Inyong halin Biblia. Unsay kahulugan sa maong pananaw ni Pedro? Next question. So, parehas mong Pedro nang supak-supak sa Ginoo. Oh, parehas. Okay. Akong pirason og tubag kanapsan man sa time. Ang pagsabot ni ako ni ini Bibliaha muuyon. Dili ko muuyon sa imong panghunahuna o pangutana. Dili ko muuyon. Pwede akong basahon. Mr. Moderator, objection. Klaro kaya kung pautana. Diya sa buhat, Jesus, Colotrisi, duwa na kong istorya na yan, ayaw pagdalag layo. Ang Ginoo o si Pedro. Akong pautana, kinsay mong tuwan. Ang Ginoo o si Pedro. Diya na focus, ayaw pagdalag layo. Okay. Gitubag na taka, ni anak. Akong basahon aron ma-kumpletong tubag nako. Nahugtan ko time. Imong gigamit ang buhat. Akong basahon ha? Pwede, Mr. Moderator. Niingon ko nga, si Pedro o ang Dios, muuyon ko niini nga gisulat. Ug unsay kahulugan paghubad niini. Niya, dili ni kaon ang hubad niini. Kay naa nagingon. Ningon siya dinhi. Peter's vision, he is to be prepared to admit Gentiles who were considered unclean like the animals of his mission into the Christian community. So, dili kaon, unsa may meaning na. Ang kahulugan, ang kahulugan sa inyong paghubad sa maong ni Neil Obstad na maong bishop. Ingon siya sa kahulugan ini. Ang kahulugan ini atong gibasa kung naminaw pa lang siya magulang. Nga ang katukulo pananaw ni Pedro, iyang giandam sa pagdawat sa mga hintil kinsa gi-considered sa nga unclean sama mahugaw nga sama kung Bisayon nga gi-considered unclean kanang mahugaw sama sa matanap sa iyang pananawon ngadto sa mga Kristohanon komunidad. So, impote mong pasabot, reperado na sa katawan. Retirado, ingon ang inyong Biblia. Sa katawan? Ingon ang inyong Biblia. Nga, niingon man diya sa buhat 13, hala Pedro, ihaw kaon sa ato pa, ang ihaw gikaon ni Pedro ang katawan. Wala lagi makakaon sila. Wala makakaon sila. Oh, ang pananaw no. Katong ipakita nga pananaw ni Pedro, ngadto kang sa Dios, ang pananaw ni Pedro dili to kaon akong gintubag sa husto nga pagsabot sa inyong sa inyong bishop. Ato lang laruan na, niingon ka ganiya na reperado na sa katawan. Oh, tao to. Yes. Ato basabton diya sa buhat 13, Zombie. na sa diyang ang Ginoo ningon, hala Pedro, ihaw kaon. Sa ato pa, ang gikaon ug ihaw ni Pedro ang katawan. Tawhan. Dili ko mo sabo, dili ko mo uyon sa imong hunahuna. Ang hunahuna dinhi sa sinulat sa maong bishop Neil Obstad. Ang Lansang, maong lansang. sa pananawon ko to. Ingon ninyo Lansang, bro. gipasabot ni Neil Obstad nga maong imprimator nga ang buot tuloy Tao sa to, sumbi to, pananawon ni Pedro dili ko kaon nagsimbolo ko ito Ilansang. sa maong mga mananap hintil nga tao. Mr. Moderator, klaro kayo na Klaro ninyo kayo. siya reperado sa hintil. Ang hintil, katawhan mo na. Taon to. Sa ato pa, ang gisulti sa Ginoo, ipaiyaw, ipakaon, ang mga katawhan di ay. Mga zombie. Tubaga. Objection, Mr. Moderator. Lansang. Iyang pangutana balik-balik. Ako naman siya dito balik-balik. Dito pa ako balik-balik ko. Dili ko lagi mauyon siya pangutana nga kanon ang makaon to. May lang ikaw. Ato. Pause lang good. Okay, asa na ha? Para magklaro mo kay likramo ka kay wa niya pagtubag ang imuhang pangutana nga siya po kasi tubag kay wa tubag klaro. Klaruha mo sa pangutana, klaruha mo sa katubag dayon biyahin ninyo next question na din umasok sa klaro. Kasi ako ipaklaro akong pangutana. Kung sa pangutana, kung sa tubag human biyahan ang next question na din. Okay, akong ipaklaro akong pangutana, ug hopefully, iyan tarungon og tubag. Oh. Niingon man diya sa buhat Jes 13, hala Pedro, pag-iyaw o kaon. Unya, ang iyang interpretation, ingon mo siya, reperado ko na sa katawan. Oh. Ato pang sabton ang ipaiyaw, ipakaon sa Ginoo ang katawan. Tawhan. Oh, tubag-tubag. Okay, tubag. Dili ko lagi mauyon sa imuhang panghuna-huna. Ang akong uyunan, ang inyong Biblia, ni Sinel Obstad, inyuhan Alang-alang, supako ninyo na ingon Sinel Obstad, nga nag-ingon siya din ang pananaw ni Pedro, katong mga mananap nga mahugaw, isip nga mahugaw, nag-refer kadto sa mga hintil nga naa sa komunidad sa Kristohanon, na diri mabasa, kung basa mo ito, paminawa. Objection. Ngayon siya,
another vision. He is to be prepared to admit Gentiles who were considered unclean like the animals on his vision unto in the Christian community. Focus pa tayo next question. Okay, next question. Kini bang mga hentel, Brad? Mukaon ba di mga napagkaon nag-iisip na mahugaw? Yes or no? Tubag, kini bang mga, again, sa pangutan natin? Kini bang mga hentel, mukaon ba di mga pagkaon nag-iisip na mahugaw? Yes or no? Yes, ang tubag ani o. Mukaon gid ang mga hentel kay ang pulong hentel wala sila Dios. Dili sila motuo sa pulong sa Dios ug gitawag sila irihis. Sumala babasa ni Biblia. Ang mukaon sa mga mahugaw, gi-consider siya nga hentel o niya mukaon mga hugaw dili Dios nun. Gitawag sila irihis. Sumala ni Biblia. Wa man siya niyo basa, di lang nako basahon. Sunod pa kita na. Okay, kay niangko naman ka na si San Pedro, ang mga hentel, nikaon o mga mahugaw na pagkaon. Kung akong mabasa sa Biblia na si San Pedro nakigsalo sa mga hentel, o yun na nimo na nikaon si Pedro o mga mahugaw. Dili ko yun kay wala nagsulti diha nga nikahon sa Pedro hugaw. Ya, mo basahon. La. Nakigsalo sa mga hentel. Nakisalo lang pero wala nagkaon. Nasa Galacia. Otruhang pagutan namin. Iklarong pagutan na arong klarong tubag kay para nga masaktan po sa minaw. Okay. Sakta na Ah. Minaw. Aking premisa. Ningon kaluyo ng kaganihan na ang mga hentel hugaw karon unyunan nimo kung akong mabasa sa Biblia na si San Pedro nakigsalo sa mga hentel. Tekno, nakigsalo. Objection, Mr. Moderator. Ang maong iyang pangutana, ipasibo sa topic. Kaya ang gisgutan, din na, ang hintil, nagsalo sila Pedro iyang pangutana. Ang topic na mo, Counter-objection. Suwal sa Kristo. Counter-objection. Manasan siyang objection mo sa counter. Sulod sa maong kuan, topic nimo ang mga pangutana. Kaya ang maong topic wala na ingon nagsalo ang hintil si Pedro nangaon. Ang giingon diha nimo. Mga bitaw, ang atong tema, pamatud-an ko sumala sa Biblia o referensya na ang mga mahugawng mananap sa daang tugon sama sa baboy, ginabiwan na ipagkaon na sa bagong tugon alang sa mga Kristohanon. Mga bitaw, nangutan na ko nimo, kay related ng Japon sa itong tema. Related Japon, nangutan na. Ang objection niya doon ay counter-objection. Ako ngay overall because ang atong topic nag-iskot sa pagkaon niya po sa ginili, sa mahugaw. No? So, ako ngay overall. Mas pa ang pakutan na. Balik ko pa tayo. 28. Kung akong mabasa sa Biblia, Brad, kung akong mabasa sa Biblia, Brad, na ang mga mahugaw na pagkaon, ipagkaon na alang sa mga Kristiyanos, o yun na nimo. Okay. Again sa pangutana. Kung akong mabasa sa Biblia, Brad, na ang mga giisip na mahugaw na pagkaon, ipagkaon na alang sa mga Kristiyanos, o yun na nimo. No, Alang yes. sa mga Kristiyanos. Kristiyanos, yun ang pagkaon na sama sa baboy. Pila na, tanan. Ha? Tanang hugaw nag-iisip sa Daang Testamento. Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Okay, sige, magkakabla ka. Huwag na yung mga Kristohanon. Sure ka? Okay, Mr. Moderator. Nay Kristohanon. Mga Kristiyanos. Oh, nga nagkaroon ng Mr. Moderator, nagkaroon ng akong ipabasa nimo. Sige, sige. Sige, ang baboy ha. Ato ito tayo ang time 1 minute of 53 seconds. Time 1 minute and 53 seconds lang. Ato ikaw the time. Siyempre, may maayo Yes, ron. 1 minute and 53 seconds. Atong basahin na. San Marcos City, versikulo 19. Ano yung atong mabasa? Kay wala man musunod sa iyang kasing-kasing kundi sa iyang tiyan. Huwag mo gawa sa lawas. Nini pagiha si Jesus mihimo sa tanang pagkaon nga linis. Alang kanatong mga Kristiyanos. Okay. Sumala sa imong natungog. Okay. Tasa. Ang iyang
Sa may objection, Mr. Moderator. Ni-object ko, Mr. Moderator, kaya yung ibasa ng Biblia, nisyudahon siya nga kung mabasa ko no ang Kristohano nagkaog baboy, pili ko. Akong gidawat na abag pulong baboy. Kay pagkaon man nga malinis kiskutan niya, ang baboy di man pagkaon, wala man nabilong sa malinis. So, pabasa niya kinsan tawhana kanang nagkaon og baboy ang Kristohanon. Sige. Kinsa mo na. Kinsa, ang sa mga mo, kinsa. Sa dili ako pa nang pangutana. Bali na. Objection na to ako ha. Ako nang i-clarify nga imong gibasa na abay baboy diha. Kaya giingon niya mabasa, ipakaon din kanang malinis pagkaon man na, malinis man na, wala tayong sumpag na. Ako ni mong objection. Ang imong objection, i-address ni Mr. Moderator nga ang iyang gibasa na abay pakiksudahan siya na mabasa ang baboy ng kaon sa Kristohanon. Okay. Okay. Okay, mo na mo. Sige. So, sa nabasa, ato po tanong na nabasa baboy pagka sa Kristohanon? Wala man. Sige, ato nga ikuan. Next question man. Next question. Ang pangutan, nasayo, sumala sa imong nabasa o natungog, nasayo pa si Jesus na ipagkaon ala sa mga Kristiyanos? Ikaw ang nasayo. Kay si Kristo, gipahayag niya. Tubag ha? Si Kristo, iyang gipahayag ang tanang pagkaon malinis pwedeng kanon. Ang baboy, dili siya pagkaon. Wala na sa Biblia na ang baboy considered na ipagkaon. Kung akong mabasa sa Biblia, kung akong mabasa ng baboy pagkaon, o yun na ni Kung mga naay Kristohanon, nagkaon og baboy. O yun na. Sumala sa Biblia. Sige, sudaw na nani mo. Suklan ka, dili ni mo basahon. Kung akong mabasa na ang baboy pagkaon, Okay, pangutana lang. Laro na itong tubag. Laro na pangutana. Araw nga. Di po malibog ang laminaw. Okay. so, Ano ba? kung dili pagkaon ng baboy, unsa man na? Wala na siya gi-consider nga pagkaon. Ang gi-consider nga pagkaon katong gisulti ni giniusod nga malinis. Mao to ipakaon kanonon. Dili ng baboy nga wa na sa bilong sa kanonon. Kanang kanonon gilitok na sa Greek o Brumatos. So, wala na sa gilitok diya sa Biblia nga imo gigamit nga Time. Kristohanon na tawag. Last pangutana. Last pangutana ba? Last tubag. Yes. Sumala sa inyong basahon ang gasa sa tagna diya sa kasulatan o kasaysayan sa Adventista. O yun na ninimo na ang inyong mga pastor na nga baboy? Sumala sa inyong basahon? Pwede na to. Pwede na to i-check. Pwede i-check na adiri nga pwede mo tanaw. O sa rules, pwede. Basta, moderator, pali ko basa. Sige, babasa. Okay. Kung dili mo basa ka, pwede namin babasa lain. Okay, pwede siya basa? Inyong mikrofon sa o ni nakabutang din ba sa highlights. Naghanap sa unang mga Adventista, mga reformador, bahin sa panglawas. Sa mga Sabbath conferences niadtong 1848, malagmit kaayo nga nagtupad sila sa paglingkod sa pagkaon ug sutang baboy. Sa ilang paniudto, sa 1848, ipakita ni Ellen G. White nga ang tabako tsaka o kopi makadaot sa panglawas apan midangat o bitaghan sa tubigan. Okay? So, ganun. Maniot to, baboy? Maniot to? Maniot to, katag baboy. Last answer. Yan tumagon ang kwan. Kato nga. Sulat. Last na rin. One minute. Wala na. Last na rin. Buhat to ba? Last na yun. So, maganda lang. Sige, ganun si time. Okay. Pero, 1 minute. Ako gihangyo, niyo ko ako na naon sa ang kawan. Wala na objection, wala na may time. So, ako lang ang i-clarify ang iyang gibasa. Kung nasa to niya na punit. Gusto na ko kasi author ba? Oh. Ako lang yung gisigurohon. Pwede susuyon kung kinsay autor. Ayun na, wala na. Okay, Aisa, for clarification, pwede ha? Wala na. Pwede na ang tanawon. Wala na yung pangutana, pero napasin tubag. Para matubag na yung klaro, pwede na tanawon. Kinsa na, di nakita na nga. Sige. Wala kayo oras niya at nakapasta sa time, no? So, dito kayo. Oh. Sige. Napitin, sunod na lang eh kayo, nga po to. Sige. Malas mo. Napay, debatan. Oh, may ka nag-shake hands mo doon. Bale. Okay, ha?
Aison, paliwanagan na sila ang ibalik base sa itong proposition kabayan sa pagkaon. Karon, alin nasabta sa libatal. Pagkuna din ang atong igsoon kasi sa negative side. Ang ikaw ni basa. Oo. Ay paingon na ibaboy. May baboy basa dito sa Biblia. Malinis din. Malinis day. Anis mo ko ako. Nagbasa naman ko. Ito ang gusto no. Bagi baboy. Okay, 5 minutes alang sa parking statement or conclusion. Ha? Wala na may ano? Kanang gitawag ko question. Wala na. Conclusion na lang din. Okay. Salamat kayo sa panahon, Mr. Moderator. Kanatong tanan sa magkausa mayong hapon. At alang sa ako nga katapusan nga barok sa 5 minutos, kini nga maong conclusion sa maong debate dining kapunon, friendly debate, din atong nadungog o kita na gyud ang maghukom. Kay maingon sila nga maingon migdaog di po sila madawat. Di ba? Kung maingon po sila daog di po mi madawat, so kamong mabuot nga mga lungsuranon, kamo ra gyud ang maghukom. So naman na sa ato nga Facebook page o high-tech naman ta karon. So gigamit niya kaganiha ako conclusion niya ko gigamit niya ang Marcos City 19. Kung inyong basahon ang whole context sa Marcos City 19 wala na nagistot og baboy. Ngano man kay kanang panahona pulos na Hudiyo o si Kristo Hudiyo, mga Parisyo diha niabot si Kristo silang panimalay. Kanang Hudiyo atong naibaluan ang background niya na silang kinabuhi, stricto kay na sila sa balaod. Mautong panahon na nga mas ginako pa nila ilang tradisyon kay sa balaod ni Kristo nga gugma diha sa pagkamatinumanon gibadlong sila ni Kristo. Kay para nila manghugas kamot mukaon nga di mangunaw hugaw na gibadlong sila ni Kristo. Nga kanang mga kalagdaan dili na maoy maka pahimuot sa Dios. Kundili, nagpahayag si Kristo ngadtong tuura sa gigamit niyang Marcos City 19 nganong nagpahayag man si Kristo niya na kay para sa uban nga mga Parisyo o Hudiyo nga hugaw lagi kay wala nanaon sila hugaw ang kamot na ayaw po ninyo dahil pagkanak baboy kay Hudiyo wala na anang panahon na ang yang time sitting so wala gilabot baboy nga dili gitawag og kanunon ang gikaon nila anang panahon na kung magbasa mo sa English version gitawag na siya of bread tinapay ba so nga nung isunod man nila ang baboy aron lang mapatukhan sa ilahang gusto so niya nang tumura magtuon ta kanang mando sa gahom sa belang espiritu dili mando sa kung kitay magbuot so buot pasabot sa City 19 klaruhan ta mo dili makahugaw ang pagkaon kay malinis na iagir na o ilabay pagkaon means walay apil ang baboy ni anak kay dili gitawag og pagkaon kada ragyong kanunon o tanon o naay mananap nagitugot yung Termino 14 3-4 ngadto sa 5 mo na gisgutan nga mga mananap na pwedeng kaunon Leviticus so niining tumuna karon naa kanato duha nga dili pud mahitabo nga sa mata ko sa namo na tinuod nagi usa ka tinuod niini namo dining kapunon sa klaro nga pagkasulti nagi isa nga modaog niini dapig ng Kristo ang yawa sa tanaman sa Eden dito nahulog kita ang atong ginikanan sa pagpakasala pinaagi sa paglimbong sa yawa sa asa man nga dapit niingon ang Dios ayaw kamo magkaon niini kahon bungas kaon kay sa adlaw nga magkaon kamo niini mga matay kamo simple intoy sa yawa niingon niya ay kaon mo kay sa adlaw nga magkaon kamo niya na mahisama kamo sa Dios masayod na sa maayo og dawta so napildi ang bae ni kaon siya pagkaon niya watuod sila namatay ang unang namatay nila physically wala ang maya sa Dios relasyon niya sa Dios pinaagi lang sa limbong sa kaon kanang yawa nga naa sa tanaman sa Eden maura gyapon ang yawa hangtod karon nga posible di na mo gamit og bitin Last 4 minutes. duha man katawo ang nagkuan ang tao sa una. So bitin gigamit siya. Karon dili na bitin. Tao na pod pares na to. So niya ning panahon na kung mapilit ta kinsa ka tawhana anaa i-present dili ka punon makapili ta. Kay ang dili ipakaon sa Dios, ipakaon sa yawa. Klaro nga pagkasulti. Busa nining kapunon kamo ra gyud maghukom ningon ko. Nga kamo ra gyud maghukom. So, salamat din kapunon pila na lang ka minuto, Mr. Salamat din kapunon agi o tubag o pagbungkag sa mga topic yung mga waman kapanog ako gibungkag ni kapunon ako lang yung gisgutan ka na ang dilit na malibungan kay ang yawa wais na kay nato
kusga na kay nato. So kung madalatan niya, dinas pagkaon ang atong naglikada, sin lang gihapon na sa Satanas nga magapanlimbong siya. Hindi na magamit og bitin. Tao na iyang gamiton. So nining kapunon, salamat kayo sa inyong liusa nga tambong. Salamat kayo sa inyong paghatag og panahon. Dining ka mo o mayong hapon ang Dios magapanalangin. Daghang salamat, Brother Albert. O karon na yatag mo sa promo sa Brother Abner para sa iyong Salamat. pamahayag. Mayong udto sa tanan. Pamahapon. Mayagson sa kadugan akong eskwela, gikan sa grade 1, grade high school, college, nakahuman akong eskwela. Karon pa ko kadungog na ang baboy dili kay pagkaon. Mga Mayagson, gibasa na ako ang internet, mga libro sa edition, culinary, appear na ang publish sa mga DOH. Ang baboy pagkaon, karon mo kadungan na. Mga na, kaning argumento sa mong gabang, na igo giti sa prinsipyo na abus gitawag na asuntyo non probata. Puro na gitlaway pero di ka pamatuod. Kay diya sa Biblia, klaro og tataw, wa tay lali sa daang testamento ang kanang mga pagnagi pagkaon nga gibawal sa Ginoo, na pagkaon nga gidili, especially ang baboy. Pero atong timan-an na kanang sugo Leviticus chapter 11 intended only for the Jews, exclusive only for the Jewish. Ha? Kita mga Kristiyano, libre daw. Makakaon ta sa tanang consumption, food consumption. Mga naman, at klaro tataw na utanang ito ko sa ungkap bang kanina na diya sa buhat 10 versikulo 13 duwa na tao ang nagistoryanay ang Ginoo si San Pedro ang Ginoo ningon hala Pedro pag ihaw kaon di siya matubag mulihay nun siya sa akong pangutana na humana lang ang among panagpinayloay wagid siya katubag sa pangutana mana klaro og tataw di man na malalis diya sa Biblia. Nagiklaro na sa Biblia, Colosas 2, versikulo 16 kanto sa 17, na ang pagkaon, mga landong lamang sa umabot, ug ang katumanan si Kristo. Pag-abot ni Kristo, iklaro lang ni Kristo. Marcos 7, versikulo 15 kanto sa 19, na makahimo ka mo sa pagkaon. Ang tanang musunod sa baba sa tao, hindi na makapahugaw. Ang makapahugaw katong mga bati na mga pulong na atong buhian, mo na makapahugaw sa tao. Unya, ningon pa yun si San Pablo diha sa 1 Corinto 10 versikulo 5, magkahimo ka mo sa pagkaon sa bisan unsang pagkaon na ibaligya sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Ang pangutana, ang baboy ibaligya pa sa merkado wala. Klaro tataw, katagal baboy sa merkado, pero po ipakaon kita sa walay pag-agad sa itong konsensya. Na, timanan na to, ang argumento nila kay makadaot ingon siya ganyan, makadaot ito sa paglawas. Tanang butang, basta masubra, makadaot kita. Sulay ka o saging, masubraan ka o saging, makadaot ka, ma-hyperkalimia ka na. Tanang butang. Basta naalay moderation, naalay limitation, dili in tao na makadaot. Ha? Mawapitaw na diya sa Biblia, giklaro kita ni San Pablo, Roma 14 versikulo 17, 1 Corinto 8 versikulo 8, na ang gingarihan sa langit, dili in taon pagkaon. Basta di lang sa manubra, di na wala gi salaan na, basta di lang manubra. Nya, timanan sa dato, Hebreanon 13 versikulo 9, ayaw itugot na musimang ka sa imong pagkamatarong tungod lang ni anang tulumanon sa pagkaon. Amen. Sa ato, klaro kayo na dili na pagkaon way kalampigitan in taon sa kaluwasan sa tao. Ang tanan limbutang nga pranga-pranga mo istorya, basta manubra makadaot, dili lang ang baboy, dili lang ang kanang kinason. Apil na mga saging, kanang mga example kanang mga bisa lang tanan kanang humay, rice, tanan rich in carbohydrates ba tanan mga utang makadaot. Mga namay son, klaro og tataw akong napabarog na wala in taon ang tanang pagkaon ipakaon in taon sa Ginoo diya sa bagong testamento. Ngano magpuyo pa man ta sa daang testamento na naa na may bagong testamento. Kristohanon ta dili ta Hudyo, di ta mosunod sa mga Hudyo. Mga namay son, lisod sige magsunod ta sa mga Hudyo, maigo ta sa pinadayang 3 versikulo 9 na mga puntok ni Satanas nga nagpaka-Hudyo.
Nga, mao na may suon, di na, iwid na lang ako, kay 1 minute na lang, salamat kanyong tanan sa pagtambong. Salamat sa kayo, God Abner, sa inyong mga pamahayag. Mao ka katapos sa pamahayag. Wala naman. Mga pamahayag sa ni Brad Albert. So, at least we are in getting together, no? Okay, Brad Albert.